Ang atong baruganan mo, kung ikastorya na kong mga tulisan, inon yun ako sila nga, may anak ko ang kandi. Ay, maugit na. Ang ato na lang buhatag paagigit. Nga, unsao na to, nga, makuha to na to itong ubang nahibiling kanding. Pero kung nagtuog yun sila nga niya na to ang kanding, hindi na siguro na sila maninguha nga, hangyoon tayo. Panahon ta lang, kung unsay mensahe niya na to. Kaya boses tinir man gito siya. Nga tuwa dito ang kanding nila. Mauna diha, magsangka mi sa among mga bakak. Sige na God, baka ako dito. Basta mauna to ha. Basta ato lang giti patuo. Nga niya na tong kanding. Pero hindi na sila magtinguha, pagpangita sa tinuod. O niya, kita na lang mahibawag. Ngitag paagi kung saan na to pagkuha sigot. Pabalik na to. Okay. Pero ang problema lang gid nato, no? Kung saan na to sila pagpahibaw. Kay, muli kayo naman gid na sila nato. May pamahagi ba na eh? Ato lang yun silang suwatan. Wala nagilain. Kaya kayo mo suwat. Oh, bisag ako yung musuwat. Ano problema? Ya, sa may isulti ni mo sa suwat. Ako sila ingnon nga katon lang nabilin ang nga kanding ang atong kwaon. Kawa naman to'y kapuslanan nila. Ya, okay lang giring din na tingog. Okay ra. Ano may iring Ala, sige, suwat na yun. Para madali. Dapat ay sutan dyan nabilin. Kawan na, lungkab na. Patuwa na yun. Dahil sir, saan ko naman silin sa Dumaguete? Oo, taon. Usap gabi lang, katulog yung magiti. Oh, maot ka sugo naman, di pwede. Wala nga na sila eh. Sugod sa inyo na ako. Ikaw ba? Ano ikaw may balibad? Wa pa ganita kasulti. Dili na ka. Saan ka? Ay mo, di masugod sa inyo na sir. Hindi sabihin mo. Ayaw panigurong di mo sugot. Sultihan pa kanina to. Kunya di mo sa na to. Lipaton na to. Ato ilaron ba? Igno lang ko na to. Kadalira kita dito. Pero labi tinood, ako na yung stay dito one night. Ano? Kapangaaw gini mo. Na sir. Ha? Anak ko nga. Huwag ko gini. Kuyog ta. Pero ako rin bahala ni mo. Lahi kag kwarto. Pero kami silin. Usa na may kalawak. Okay, wala nga na sir eh. Paano magyuga nga? Against mo kay ka? Against the wall mo kay ka? So nga di ka malipay ko? Ayaw lang na sir eh. Lisod ka na. Kita. Ikaw ba? Anong ikaw may gilisdan? Nagkarasilin, ako naman ang pangasawa nun. Gusto mo yung gilanog? Ako na sang dados na magitong sa gabi. Laugaw ba ni mo? Amo bitaw na nga, di na to klaruhan siya nga magdugay to. Ato lang nga, dalera. Doon sa may naanak akong idog silin dito sa Dumaguete. Sakay. Happy talaga ako may mga asawa silin. Mag-uulm ka na. Wala na problema sir. Wala pa mo kung makasal, dili pa mo minyo. Ay, gugo ng problema ha. Mura mag-ikay ang mahang hilin. Mura di laki na yung sulti ka rin eh. Eh sir, god kay silin. Lahi ramang ko na sir. Taga dinhi ko na. Di ko na para sa taga syudad. Ikaw ba, mabitong kipakuyog tiga, rutabangan ko mag-explicar nga si Hilin, madaan ako sa Dumaguete. Usupak mo nung ka. Logaw gini mo eh. Sir, kung unsam kay nasa nung nahuna ba? Unya na lang ka nagmakasal mo. Binayot mo ko. Mo na yung suron, happy na kay Kaslon. Mo na, kita nagbinta. Sampay. Ayan na. Unsam na mo sir, wala dyan naman tapog. Kawag gini mo. Mo bitaw nandad, rumaanad. Hindi lang sir, kaya lisod kayo ba? Lisod? Ako niya basulo nila. Gusto, gawas na akong nimo. Ikaw mitalaw noon. Muna kalakihang madlo ka niya ako. Na ako yung maabot ko ba na. Nasa uno na ko silin. Wa madlo. Ay, pili lang ka. Kaya murag babag ka sa kong kalipay da. Pili lang ka. Ay, ko ba naman ito? Dumikit eh. No, na sir. Mas kaya no, para di ko basulo nila. Gawag mo boy. Palawan na din mo eh. Okay sir, naay mayo sir ay. Ato ta nang munday. Anangita nang munday nga sili dad mo sa mabuti. Day, ano sultihan kita ni mas munday?
Oh, sige, ano to? Yapagan. Ano ang atong kong nanghid mo, Dre? Ato kong din siyong nanghid. Ikaw, pabiling ka. Alam ko ba na hospital? Dala ka. Hindi kaya ayo. Ya ang bukan ka. Nay? Wag to pa mo ron sa ospital? Oo, magkuyog merong hilin. Oh. Lord, gusto man, mo sugatin sa Ellen? Oo, ako tagbuon. Ah, sige. Sige. Nay, alis ako, Nay. O, sige, pagampig. Nanay, maadto po siyang gulbugar sa ospital? Na, di ra ba dyan ko ganahan nga maadto na siya? Di pa to madto eh, kay wapato kay bawang nabalik kay mong amahan dito sa ospital. Dili ka hanay? Ay di, lagi. Di na to madto. Asa man yung masawa? Ay, sugod ako soft drink tayo eh. Wala, inindughan ako, gahukot eh. Sabday ka. Lagot ko. Isa may magkalagutan. Nagagawa ako tayo. Nga, sipukado kay ulo. Kamay kay hinungdan. Suko na yun, yawan na yun ta. Karo pa ka na yung mga gaon? Di palagaw na eh. Kamayog yung suklan. Kaya rin ko na tao na. Ay lang suko-suko diha, kaya wajud kay nag-anan. Oo lagi. Ayaw dyan pagpatuyang og tahod nila. Mo na nga nagdaogon ka lang. Ang saom na tayo. Kanaami may nagsalig niya. Mabitaw, naig ihurot imong pagtahod. Oo lagi. Hindi na laging pasalig. Mga gini makaingon. Kaya unsam din ang pasaliga. Tinuod ka na. O manak pala ng kanding ngayon ang ipapangita. Ano na kumuto silang pasalig? Ano makamatoy? Dito kay Sir Marlon, waka dito. Awa, kumukuyo kayo. Ano man? Sapo to siya. Ano man? Kay bawo na kaning tao nga magdakog syudad. Ngano Tagay lagi? gunahon na, lagi daw tagay gunahon na. Kaya ang gusto niya god, iyang kornerong sa ilin. Kaya dadon niya sa Dumaguete. Kaya ako magisupak. Nasupo siya. Mao na diha. Iya mo kung parehason ang mga babae sa syudad. Nga lahi man dinhi sa probinsya. Oo. Ano matoy, napagsugot og suguon ka ng Sir Marlon, ha? Dautan niya na siya ginuhon na. Adi sa bingon nga di ko musugot. Pero depende sa iyang isugo. Kung dautan di ay. O sa ko musugot. Para karon o. Mao sad. Ano na dyan, Park? Ilawig. Saktuhan na lang tayo lakaw ng part. Unya, di lang na ko ni dayon og lawig. Ayaw, ayaw. Ilawig lang na dito. Mga kauna. Oh, sige. Nya, paglungaw di ha. Balik na ko. Kauna tawa. Di ka na Hine ang part. Wala yung panood. Kao na balik. Counter. Dali, magdali niya. Mulamba ka. Len, ako yung isugat ni mo kay tuyugan di ka paulitin niya. Salamat po, sir. Pwede lang yung sugat na to. Uy! Ako raw siya. Ay, kadlo. Safety kay ka kung ako imong kuyog. Ha? Well protected kay ka. Ha? Len! Kuhon, Len.
Kung maasawa ta na ka, masayo pa niya nga kung pag-atang nimo. Aron magkuyo kita pa uli. Baba. Duwa taw mas mo tataga. Oh, nagtano sa kita ng ato. Dito. Oh, sa kailangan na. Kuya good. Hapit sa kasamo. Kadito kayo. Eh, di na lagi ko sa Kadito dito kay stanan. Talagid ato ta samo. Ano ba? Lord, imo na yung sugat si Helen? Oh, sir. Sige. Kamulay pagkuyo kay mo hapit po ko sa amo. Nga na to siya, Lim? Mugos kit siya nga, kaubanan ko sila. Huwag yun ni batasan. Ano? Ay, naiwan sa noon nito yung Ay, sige, reklamo din ha. Kaya doon na lang kayo tastangan. Tara, tara! Ikaw linahos dito tayo, ikaw pwede kang nan. Uy! Kanaraban tabo tali papaka diyo tra ka estanan. Di ta magdugay. Pero maagta tulang ng tabo, tara! Ikaw lang lagi dito. Pastilan ni niya, uy! Og magpabilin ko ka dinigod. Masugatan niya ni mong gadaw kang tao. Piligro na ba kayo? Uy, masukol mo dito. Tay. Kinsa ka tutuhanan? Madung mga to sa ato. Dito siya taga din ni tay. Kaya ilam ko tong tawahan na tay. Kinsa man to? Kay nagdong dyan ko tay. Di ka tong mautong na atong bang ni Simon o ni Bonnie. Sa kalubuyan ba? Katultulisan? Mao lagi. Mao gitay. Sige Okay, gitay. no. Adto si Bonim, si Simon. May bawa, sige, sige. May bawa na yun. Ako na ko. Oo, sige. Dali, dali, dali. May bawa na Ato yun. na ko tay ha. Oo, lagi. Magdali lang, magdali. May bawa na yun. Di ta mag-away og mag-istorya ta sa husto. Atong paminaw ng atong mga katarungan. Migo gyapon ta. Okay. Pero ipuno diyag suwat nga mahimo siya motipo na itong puyo. Tipon puyo? O aron ba kay butang? Aron madani. Sa manila. Ang tulisan na inyong yatubang ba? Ano naman? Padong din nakita na mong tatay. Pagbantay mo. Pagbantay mo. Almas, almas. Ay, padong dyan taga na. Muna. Ay, mabuto na. Tuwa sila dito, tay. Yan lang gisugat ang mga tulisan, tay. Magigubat sila. Ay, sila pa ingon. Tuwa ba dito, upos? Agi sila sa para di sila mamatikdan sa mga tulisan. Tara, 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 tara. Kaya sa tay. Tanaw to, tay. Tanaw man ta. Tanaw na to sila. Pinusilay ba? Sino ang tabutan ng pinusila? Usama na. Sini? Kaya ito tanaw? Tara, tara, tara. Kita mo ba? Hindot na ang takit tanaw na. Ay, tana ha. Tay,